The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. At this point, magandam kita sa atong kaugalingon, ingon nga mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, pinagi sa atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, kung gitawag nato rebound technique, if necessary. 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Apan kung ikaw dili pa magtotoo niining higayuna, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kaugalingong kaubuton sa paghimog desisyon. The most important decision that you can make in your entire life, the decision to believe on the Lord Jesus Christ. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. John 3:3, John 3:7, nagaingon kining duruha ka mga bersikulo. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the opportunity this day to assemble ourselves together in your name. Nagapasalamat kami kanimo, Diyos, sa imong nagapadayon nga paghatag ka na mong kagawasan nga among gipahimuslan paniining among nasod, all through the courtesy of your love, mercy, and grace. Nga kini dili kami takos niini. We don't earn, we don't deserve, nor work for. Nagapasalamat kami og dako, Dios, kanimo. Niining kaygayunan nga kami makatuon pa sa imong mga pulong nga maong lamparahan sa among mga tiil ug ang kahayag sa among alagianan, and which is powerful and alive and has all the answers to every problem in life. Musa nagampo kami, O Diyos, that you enlighten, motivate, and challenge us on the things nga among pagaisgutan nining adlaw. May God the Holy Spirit give us the concentration on you. Please use me, O Lord, as your instrument to touch others' lives. Help me not to be concerned about what title I hold, but nga kundili ang akong kinabuhi magapakita sa imong grasya ngadto sa uban. King tanan pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga
higala o mga igsuon diyan ni Kristo. Niano sa kita sa atong panag-uban, nining adlaw, grasya kini nga gidala kita sa Dios dinhining dapita sa mga usapa aron kita makapadayon sa pagkat-on, pagtuon sa iyang balaang pulong. This is the only process that God has set forth alang kanato nga mga magtotoo nga kita makatubo niining atong kalag kay sumala kini sa pagsunod na sa sugog mando sa Dios diha sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? So aniya kita nagadupot gyapon sa atong tun-anan nga atong giuluhan og gaining the power of the spiritual life. Nga atong pag-angkon, padayon sa pag-angkon niya ng gahom sa espirituhanong pagkinabuhi. O, of course, gikan kini sa atong gitun-an nga dili kasagaran nga espirituhanong panginabuhi sa mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Okay? So, ato nang nasayran nga gikinahanglan nga mosunod kita sa mga pila ka mga lakang, the steps that we have to follow in our Bible study procedure aron kini gyud mapuslanon, okay, worthwhile. So ang una ni gilista nato mao nga ang atong pagbaton sa atong pagkamapaubsanon. Have humility. Ikaduha, have an open mind, bukas nga pangunahuna. O tutuki ang mensahe, dili ang mensahero. O ibilin ang tanan nga mga tawhanong mga pangunahuna, mga suliran, mga gumunhap, o uban pa nga makabalda sa atong pagtuon pulong sa Dios. Ibilin ka na dito sa gawas. Nga kung atong sundon kini nga mga lakang, God, the Holy Spirit, will take control of our mind. Okay? So, ang Espiritu Santo mo lihok dayon sa iyang function nga maoy dumala sa atong pangunahuna o sa pagtudlo kanato sa iyang kamatuoran. Hinumduman nato nga God is no respecter of age, no respecter of person, no respecter of profession or status in life. Ug ang iyang pulong will never go back to Him void. Mao ni ang atong pagpainumdos tong kaugalingon kini mga butanga. Okay? Alright, so padayon kita sa atong paghisgot. Ang plano sa Dios is perfect. Why? Reflective of God being perfect. Hingpit ang Dios. O gani ang iyang plano sa kaluwasan nga iyang nagitanyag sa matag usa kanatong mga sakop sa kaliwatan sa tao. Kini gihulagway, it's described as the best and the highest. Kining maong plano gi-define ingon nga a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, the more it is wrong. Only a right thing done in a right way is right. That's the description. Mao kanay paghulagway sa plano sa Dios, sa kaluwasan. O in fact, kining maong plano sa Dios, kini nagaila that identifies nga ana ay suliran. Una kini it anticipates the problem o it prevents the problem and it solves the problem. In other words, ang plano sa Dios is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and
problem solver. So, kini ang plano sa Dios nga ato karon gisunod. Nasud na kita niining plano sa Dios. Human ato dawatas Ginoo Kristo ingon katong manluluwas og Dios. At that moment, yun, nga mihimo kita desisyon sa pagtuo kaniya nga atong manluluwas, then nasud gilayon kita. Yan ang plano sa Dios nga hingpit. O kanasod naman kita sa maong plano, atong sundo ng iyang mando, unsaon na to pagtuman sa iyang mga kabubuton, tuyo, plano, pinagi sa akong pagtuon siyang pulong. Agi ka nagsunod lagi sa 2 Peter 3:18 nga patubuon kita. Kini atong kalag, mo'y patubuon. Patubuon kita sa kahibalo, grow in grace and in the knowledge. Patubuon kita sa grasya o kahibalo kang Ginoong Hesus Kristo. Sa ingon niya na, nga atong pagtuman niya ng maong mando sa Dios, ang atong kalag magatubog namanam. Og doon na may tulo ka ang kining maong pagtubo. Nagsugod kini sa atong pagkabata, batang masuso. Sa bago pa nga tao pag-usab, at maybe few minutes after we got saved, then we became batang masuso. Unsa may kinahanglan sa batang masuso nga aron siya matubo. Di man nimo mapakaon siya og mga solido o solid or kanang gahi pa nga pagkaon kay upang siya ngipon. Ato lang nagikaamgid. Okay? So, gikinahanglan niya ang gatas. Drink the milk aron siya matubo. So, ingon nga batang masuso, patubuon ka ng mga bata hangtod makakabot siya sa iyang hingkod. Kaya mo man ay sunod nga ang gikas pagkabata, may mo na siyang hingkod, adolescent. Okay? O na magsugod na siyang kaon ng mga solido, mga gahi-gahi na, kaya na naman siya ngipon, o adult naman siya, padayon siya sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Dili siya mundang, padayon, adlaw-adlaw, nga intake of the Word of God. Hangtod yun sa magkabot niyang ikatulo na yung angang. Sa ikatulong angang, sa spiritual growth, it is what? Spiritual maturity. Spirituanong pagkahamtong. Hamtong ka naman, then, that is the stage. Inigtungtong yun mo niya nang hamtong ka na. You now have capacity for life. Nani katako sa pagkinabuhi, katako sa pagdawas mga panalangin, katako sa paghigugma, okay? Capacity for life, for love, for blessings. So, ang Diyos, dihang dapita, imo nang mahimaya ang Diyos. Kaya nga naman, nagatuman ka man sa iyang mando nga makakabuot ka sa espirituanong paghamtong. Kaya kung hamtong ka na mo, nagitawag og pleroma stage. That is the kanang super grace. Okay? Super grace stage nga diin ang Diyos mo buo na siya sa iyang mga panalangin nga angay na nimo. Okay? Kaya nga naman naman kay katakos sa pagdawat. Okay? Kay ang Yahweh ng tanan is katakos, capacity. Una na ba kay kapasidad sa pagdawat sa mga panalangin? Ato manigitan, di ba? Sa atong human realm, sa atong mga iyon nga katawan. Okay? Batang gamay, dili man na siya mo appreciate, mo admire sa mga butang nga inunta alang sa mga kanang mga hamtong. Ingon natong mga hamtong, kanang bata, dili siya mo Diyos pananglitan. Imo na siyang hatagan o nindot kayong kotse. Nindot kayong kotse, mahalon nga kotse.
mo enjoy ba din ang bata niya na wa pa man siya capacity, dili siya maka-enjoy. Tingali mo enjoy lagi na siya nga bukon na ng mga samin diha nga dukdukon nga wa man lagi siya capacity. See, mao na nga gitandi na to sa espirituhanon, in the spiritual realm. Dili kita maka-enjoy sa mga panalangin kay wa man patay capacity kung wa pa ta makakabuot niya ng ang gitawag na to spiritual maturity, espirituhanong pagkahamtong. Okay? Ngano mang nakakabuot ka man yan, mangutana ko nimo. How did you kanang reach that stage? Of course, ako nang i-explicar nimo di padugay nga magpakaon kita sa atong kalag. Ang kalag nanginahanglang pagkaon. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4 o Deuteronomy 8:3. See, ang pagkaon sa atong kalag maong pulong sa Dios. No karon, kung dili ka magtuon sa pulong sa Dios, samar na nga wa kay gipagkaon sa imong kalag. Mo unsaon pagtubo? Dili magatubo ang kalag. So, although ikaw magtutuo na, you are a believer, unya, wa ka magpakaon sa mong kalag, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios, then, unsa? Ang imong magamit sa imong pagkinabuhi, ingon nga Kristohanon, tawhanon rang mga panguna-una. Husta? Tawhanon. Human kanang thoughts, human good, regular imong mabuhat. Human good. Na di man na madawat sa Dios. Filthy rags man na sa tubangan sa Dios. So, buot sa Dios nga imong tumano ng iyang mando, nga pagkanoon imong kalag, pinagis pagtuon siyang pulong adlaw-adlaw, buhahan ka na makakabot lagi sa iyang paghamto. Nga diha na mubuo ang Dios sa iyang panalangin, kay na magay capacity. Numdum ka? Sa mas batang gamay, dili ni matag ang mga panalangin ng bata kay wa pa may capacity. Sama po na itong mga Kristohanon. Bago patang na kanang naluwas, o niya bubuan tadayon o mga panalangin, hindi kita mo enjoy. You see? Mao na nga, pagkabuuton una kita sa pagkahamtong aron ang Dios na siya kagawasan sa pag-unsa. Buo diha kanimo sa iyong mga panalangin. Actually, dili ikaw may puntariya nilang mga panalangin. Ako naman nag-i-explicar nimo, no? Sa pagkabuot na nimo niya ng spiritual maturity, nga ang Diyos, of course, through His omniscience, naibaon na niya nga ikaw may capacity na mulihok dayon sa ang Diyos. Mukuha siya siyang mga panalangin alang kanimo, o iya kining ipadahili, ipaslide diha sa grace pipeline, tubo sa grasya. Adto iho sa Dios ipadahili, o kana mo unsa mukabot musangko didto sa pagkamatarong sa Dios, nga gisulob sa Dios diha nimo. Niadtong higayon nga imong gidawat sa Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. At that point of salvation, God murag mikuha siya, tipik siyang pagkamatarong o gisulob niya kanang iyang pagkamatarong diha nimo. Nga kung tanawon ka sa Dios, dili ka na hinukman, kundi na matarong na. You're justified. Kasabot ka? So mo na karon ang mga panalangin nga ibubo sa Dios mo dahili diha sa tubo sa grasya, o adto kasangko dito sa pagkamatarong sa Dios nga naa diha nimong gisulob nimo. Actually, ikaw ang unsa kanang mabenefited ngadtong escrow blessings in time. Gitawag bitaw nato ng escrow blessings, o niyan ang pagiha mao na nga imong mahimaya ang Dios. You see?
Anha mahimaya nimo ang Dios. Di lang kay kutob lang kay magsigi kay ingon og to God be the glory. Wa na kahulugan lip service ra na. Kinahanglan tumano nimo ang sugo sa Dios niini pagkabot sa pagkahamtong kay anha siya mag-glorified. Of course, all glory belongs to God. All glory be to the Lord. Ug diha siya mahimaya, inigbubo na niya siyang escrow blessings in time diha sa iyang pagkamatarong nga naa diha sa imong kalag nga gisulob na sa Dios. Nakasabot ka ba sa akong gipatinaw? So mao kana ako kang gipangutana aron tinaw gyud diha sa imong galamhan kining mga doktrina pagtulunan diha sa pulong sa Dios. Okay? Wa ta maggama-gama, panghimo-himo, magtumo-tumo nining mga istorya. Tingali ang uban may mga istorya man lang inyo. Gikan kini sa pulong sa Dios. This is the byproduct sa makuti, thorough, meticulous nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kini nga to lagi sa akong i-explicar na nimo. Sige na kung balik-balik na aron di na gyud nimo makalimtan ka. This is a re-echo sa kanang gitugahan nga mga scholars, Bible scholars nga ilag yung gikuy-kuy unsa ukit-ukit pagtuon ang pulong sa Dios sa original nga pagsuwat. Now, of course, ang Biblia gisuwat man originally ang Old Testament, ang daang pakigsaan was originally written in Hebrew and Aramaic. Okay? Og ang New Testament, bagong tugon, gisuwat kini originally in Greek, Grigo, Grecianhon. Okay? So ang mga scholars nga nagtuon nini ilang giutingkay gyud kini. Hangtod unsa tungha ang resulta nga pinaagi sa paggahom sa Espiritu Santo. Mao na kini ang atong gisigi dinhig kanang tuon, kat-on nga atong matuuhan. Mao man kani ang memory aid nato nga study, learn, believe, and apply. So atong tunan aron makatunan ug tuuhan aron magamit. Nga mao na. It's one thing to study God's word, but it's another thing to believe and to use them. Sadta gina. So mao kana nakita gisige gyud og pahinumdom sa Dios. Tun akong pulong. If you love me, study my word, obey my word. Kay kadturang nagatuman sa iyang sugo sa Dios, mao gyud tinuoray nga nahigugma sa Dios. Mao gyud na. Kay mao man nagingon, if you love me, kung ikaw nagahigugma ka nako, higugma po na akong pulong. Kaya ba naman ang pulong o ang Diyos usara man na, one and the same. You see? Kaya ang pulong sa Diyos, ang pulong na himong unod. Okay? And the Word was made flesh and dwelt among us. Nakiguban ka nato ning kalibutan na sa tuyo nga siya magpakamatay aron bayran ang atong dakong utang sa sala. Mao man gyud na ang kunbahin na sa kaluwasan. Okay? So mao na nga kitang mga katawhan, mga kaliwat man lagi ni Adan o ni Iba, then na panunod na to ang ilang sala nga panulundon. So, nahimulang kita sa Dios niyan tong higayon nga nalaglag ang tao. Okay? Apan ang Dios tungod sa iyang gugma
nagapadala siyang bugtong anak. Mo bitaw ng John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Klaro man na kayo. Unya, gawas pa niya na, ana ay tugon ang Diyos diha sa mga buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Unya na po diya sa John 3:18, sa gisulti, He who believes in Him is not condemned. Kanang Him, Jesus Christ. He who believes in Jesus Christ is not condemned. But he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Dugangan pag yun na sa John 3:36. He who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life. Wala kinabuhing dayon. But the wrath of God abides on him. Ang kapungot sa Dios, kanang kapungot dili ka nakikapungot nga sala, kundi nagkahulugan ka na o eternal punishment, eternal condemnation. The wrath of God abides on him. Kanang yung wrath diha, mo kanang impyerno. Okay? Kaya mo man na ang pagulangway sa wrath of God. So, kadtong dili mo tuo, sana way kinabuhing dayon, gawas nga way kinabuhingan, adto sila padulong sa eternal condemnation. Unsa pa? Diya sa Episo 2:8-9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Pag yun sa John 3:3, gawas ko ng tao, magpakatao, pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Diyos. Unless or except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Pag yun. Diya sa Acts 4:12, unsay giingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Klaro kayo ang pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios mo'y kalanon sa tunggalang. Deuteronomy 8:3, Matthew 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundili pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa iyang baba. Na mao kani ang mga punto nga akong gidani mo. No, tingali mo yung ka nga sige lang kay na may ubang mga pilsupo mo. Sige lang kay daghan mi. Dili mga luwas. Okay. Na tinuod ng uban nga moingon sila aron mo na ilang pangatarungan. Daghan kuno sila tinuod. Na naman na sa Mateo 7:13 o 14. Klaro man kayo. Matthew 7:13-14 no sa gisulti diha. Wide and easy is the gate that leads to destruction. Kalaglagan. And many are entering into it. Okay? But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. And only few find it. Ano pagyadugangan nato sa Mateo 12:31-32. Matthew 12:31-32. Wherefore I say unto you,
all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit, it cannot be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Na, mao kani ang mga bersikulo nga timan-an nato ingon nga mga Kristohano. So ikaw nga nagpaminaw karon nga dili magtotoo, hinugtuki kinig maayo. Pagbaton o bukas nga pangunahuna, aron ang Espiritu Santo makapatinaw, makapahimong tataw ang mensahe sa mayang balita sa kalwasan nga ato kining gibatbat karon. So, tutuki ang mensahe. Ayaw tutuki kining mensahero. Instrumento ra na siya. O, di man na nato, nga karong panahona, kanang tandi kinis panahon ni Noe. Inumdum ka ba sa panahon ni Noe? Si Noe, usa sa mga Kristohanon, usa sa mga luwas nga puno og doktrina, Bible doctrine, pulong sa Dios. Siya na-saturated ang iyang pangunahuna sa pulong sa Dios. Mao na nga nagatubo kadto si Noe. O mao to siya ang kanang gidiligahan sa Dios sa pag-unsa tukod og arka. Sa wa pa tukura ang arka, so wa pa musugo sa Dios kanis pagtukod. Sige nagsangyaws Noe. Ibaw kag pilang tuig si Noe nagasangyaw sa mayang balita sa kalwasan sa iyang panahon. 120 anyos. 120 years niyang sangyaw sa mayang balita sa kalwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao man gyud ang mensahe sa mayang balita sa kalwasan. Pagtuo. Okay? Wa man ang mga katawhan tong panahon na negatibo. Wa manumbaling, wa sila'y kainit, wa sila'y kanang kangawa nga maluwas, wa. Nagpadayon silang adlaw-adlaw mga kanang kalihukan sa paghudyaka, kalipay, hakhak, bahakhak nga mga hudyaka, hala, unsa pang mga inom diri, inom dito, hala, tanan nga mga kahilayan. Wa gyud nila pamatia si Noe. Tumuo ka, namo ka na. Wa gyud. No to nga. Pag-abot na sa unsa, pilang adlaw giuwan, pagkahuman gyud sa arka, of course. Ato na lang i-fast forward nga. Gimanduan si Noe pagtukod sa arka, ang nakaapan po sa mga tao, no? Ang pagtanaw sa mga tao nga nakaapan sa pagtukod gu arka ni Noe, dito pag yun siya patukura dito sa ibabaw sa bungtod. No, ito'y sugo sa Diyos. Anha, tukura. Nanisamot ang mga katauhang naon sa naman ni Noe, na buang-buang naman tingali ni. Nanisamot sila pagka-negatibo. Wag yun. So, pag-abot na sa limite sa Diyos nga ipasira na ang arka, ang panimalay ra ni Noe mo ay nakasuod, niingon mga Diyos na suod na mo Noe. Kinsa man isuod sa arka? Si Noe, Mrs. Noe, unsa pa? Iyang tulo ka anak nga bayi,
og ang iyang tulo ka mga ana ang mga kanang masamong. So, pila ra sila? 8 ra ka tawo nakasuod sa maong arka. O kadtong maong arka, dihalay usa ka pultahan. Kadto kaamgid kadto kang Ginoong Jesucristo. Unsay gipamulong ni Ginoong Jesucristo. I am the door. He who enters in shall be saved. Na, usara ka, pultahan katong mong arka, suod silang 8, o kay isugo man si Noe, sirhin na Noe. Kay ako nang lumpan ang tibuok kalibutan. Gilumpan after 40 days and 40 nights. Namdong ka man si istorya niya na. Okay? Moto. Naglunop. Hala, ang uban nga. Nakaamgo, nagsige sila, tok-tok niyentong arka nga, buot silang musuod. Wala. No more chance. Kaya nahuman na ang grace period sa Diyos. Kantong panahon nga sigig sang Diyos Noe, mo to'y gitandi na to grace period. Sama ko ni sa bayad-bayad na to sa water bill, electric bill, kada buwan na to bayad na bill, o di ta makabayad, tagaan ta o grace period. Gusto? Naabay panahon nga kanang ingnon og extension. Ingon na lang nato nag-extension. Basta grace period. Huwag na apoy limiti ang grace period. Mao na to, pag-ingon sa Dios nga sirhin ang arka mo na hunong na ang limiti sa grace period. Mao to. Ang sanitabo sa mga katawan, nangalumos ang tanan. Pila rin na luwas? 8. See? Kining panahon na to, paminaw. Kining atong panahon karon gitandi, gipariha sa panahon ni Noe. Kining atong panahon karon nga sige kag paminaw karon sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan, mao ni panahon nga grace period. Panahon sa grasya gud. Kining atong panahon, inganlan ni unsa? Panahon sa grasya, panahon sa simbahan. Mao ni ang ngani ning atong mystery age. Age of equal privileges and equal opportunities. So mao na kadaghan na itong mga kaygayon na opportunity, equal privileges and opportunities nga kita makatubo ni pulo sa Dios. Mao bitong gipabuhi pataron. Anong nagaginhawa pa ta, nagkalakaw pa ta ning kalibutan na. Kay, unsa may tuyo? Ang tuyo sa Dios nga kita makatuon sa iyang pulong. Mao ginay tuyo sa Dios. Gipabuhi pa ta aron kita makatuon sa iyang pulong. Aron sa ingon niya na, makatubo ang atong kalag lagi. Nanapon na atong gamito ng pulong lagi. Aron yun na kahinumdum yung ang tinuod. Mo na, karon ang grace period. Pahimusli. In fact, kining atong panahon is unsa? Normal evangelism pa. Normal. Ang sabot pasabot. Kining atong evangelism, kaya kininahog man sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Evangelism ani, pagsangyo sa mga balita sa kaluwasan o pagunsa, pagtudlo sa mayong kanang mga pulong sa Dios, mga kamatuoran. So karon, ang Dios nagaingon nga, pahimusli ninyo. Kaya ako mong gitaga grace period. Nomdom ka na itong panahon ni Noe. Mora ni, ipagtandi gini. Grace period. Na ay panahon nga maputol na kini, mahuman na kini. Kano sa man mahuman? Mga tana ko nimo. Ikaw, Kristohanon, fellow believer, kano sa man mahuman? Kining grace period.
mahumani ini kakumplito na sa lawas ni Ginoong Kristo dinhi sa yuta. Karon giporma pa ang iyang lawas, tingali ikaw nalay katapusang bahin sa lawas ni Kristo nga ikaw tingali mo ay dunggan baron o unsa tudlo baron ato lang nagi kaamgid sa lawas sa tao ba. But this is the mystical body of Christ being formed karong panahon na. Now, once nga kini makumplito na, then human ang grace period. Kaya nga naman, ikaw nga midawat ni Ginoong Kristo, makauban ka na sa gitawag nga unsa. The next number of God's prophetic event, which is the rapture, pagsaggaw sa Visayan. Kining mong lawas ni Kristo pagsaggaon, okay? Ikalit naman na sa 1 Thessalonians 4:16-17. Nagaingon, the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, so shall we ever be with the Lord. Na, kuhaon ta. Nganong kuhaon man ta? Kay, unsa, ilikay na ta, iiway na ta sa Dios gikan sa 7 ka tuig nga kinagrabihan, kinangilngigan, kinapaitan, makalilisang, grabihan nga panahon. 7 years nga gitawag og tribulation period. Nya, anana, diha, munggawas na itong Antichrist, no, all of those, kunya, mo, pangon na sila, ma-resuscitated gani sila si Moises o si Elias, nga mo ni musangyaw sa tibok kalibutan. O na pa'y mga tao na ng panahon ng maluwas. Kaya di sa tamusod niya na kay taas-taas man ang doktrina ha, ato lang ning ipakita nimo nga. Karong panahon na balik ta, kini ang grace period. Na nimo mutuo ka ba niya na o di, basta mo na ang gilatid diha, delineated in the Word of God. Kining ato igulan is pagpalanog nini ngadto sa atong mga katawhan asa maabot kining atong mensahe pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Na dili ra ba ni atong ministry? It is God, the Holy Spirit's ministry. Atong timan-an ka na. Without God, the Holy Spirit, working in this ministry, wag yo'y kapuslanan. Mahog lang yun mga tinawhanon. Okay? So I hope nasabtan mo na. Kining atong pagtuon sa pulong sa Diyos dinhi. Of course, every now and then mo hisugot lagi kitag bahin sa kaluwasan kay evangelistic ministry man gyud eh. O every now and then musod kita sa mga ingnon ta a little advance nga mga doktrina na imong mamatikdan nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios nagabalik-balik. Okay? Repetitious. Balik-balik hangtod ang uban mo yo gipuan ako gabalik-balik man lang ang ilang gipangisgutan. What ay mahimo kay kini mo ni unsa part of the kanang method of inculcation. Mo ni gitawag og inculcation. Unsa ibot pasabot sa inculcation? Binisaya pagsilsil. So, inculcation ning atong method sinilsilay hangtod mo himo na yung second nature na nimo kana silsil mas imong alibatakan. Din nilang una kita kutob ato ipadayon ni ugma ayo si piyata ang sumpay nini
Kaya daghan pa kitang pagaisgutan. Masig iabot na kita sa rapture ni. So mao na nga salamat sa inyong pakiguban o di man nga kini grasya kini atong gipaymuslan nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Niining higayon nga mong gihatag kanamo Dios pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong giya kanamo pinagi sa Balang Espiritu Santo. Badi kami o Diyos sa mong pagbubuwag karon. Ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadaot. Dada kami pagbalik dinhi. Dining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga grasya nga imong pahilo na giandam sa kaniadtong wala pang tanan. Salamat o Diyos niini. Dada kami pagbalik ang kami makapadayon gayud niini nga among spiritual momentum. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.